Hello, kumusta ang tanan-tanan? So kakaron akong buhaton mag-share ko kuan pulong sa Ginoo. Akong i-share sa inyo ha sa Santiago 1 verse 18. Bulahan ang tao nga mobarog taliwala sa mga pagtintal, kay sa iyang pagdaog makadawat siya og kinabuhi. Ang ganti nga gisaad sa Dios alang ni ngadtong naigugma kaniya. Kung ang usa ka tawo tintalon, dili siya angay mo ingon kining tentasyon gikan sa Dios, kay ang Dios dili man matintal sa pagbuhat og dautan ug dili usab siya mo tintal biskan kinsa. Apan moabot ang tentasyon kung ang tao iluhon ug danihon sa dautan niyang tinguha. Unya iyang dautan tinguha, manamkon og manganak og sala. Ug inig kahingkod na sa sala magdala kinig kamatayon. Minahal kong mga igsoon, ayaw kamo palimbong. Ang tanan maayo og hingpit nga mga gasa nga gikan sa langit. Gikan kini sa Dios nga maoy nagbuhat sa mga kaayag diha sa langit. Dili gayud siya mausab ug magpakita landong sa pagkausab. Sa iyang pagbuot giimo kita niyang mga anak pinaagi sa pulong sa kamatuoran. Aron sa tanan niyang binuhat, mahisama kita sa unang mga bunga. Thank you for the watching and God bless you.